Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Okay, ayan na sa bagong nisugdan nga tulumanon, giuluhan og The Woman I Love, kung ang babae nga akong gihigugma. Sa ikaw-num kabulan sa pagmabdos ni Elizabeth, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel, ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa kabatanong dalaga nga sinayuran sa kalalaki nga ginganlag Jose, ang kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniyag miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel. Ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian.
Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busaon-saon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabili ng gahom sa Dios dihay kanimo. Ug tungod niini ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ng iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Ningon si Maria, sulugon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Panga suking tigpaminaw, nining ikatulong hugna, sukad masugdi kining atong tulumanon, ang babae nga akong gihikupma, ato dayon gi diretso pagbasa ang libro ni San Lucas sa kapitulo 1, tutling 26 ngadto 38. Kay ato magong ikasaad kagahapon nga ato gayong ipadayon ang pagpiho kung kinsang babae nga gihisgutan sa Genesis kapitulo 3 tudling 15. Babae nga lahi sa unang babae nga si Eva. Kadtong unang babae nga si Eva nahulog, natintal sa yawa. Apan ang babae nga gihisgutan sa Genesis 3:15, babae nga kenang lahi gyud siya kayo ikumpara ni Eva. Kay babae man siya nga makigbatok gayon sa yawa o mudumili gayon sa mga lingla, limbong sa yawa. Ugon niya ang iyang kaliwat, mao gihapon naliwat gyud niya. Makigbatok kayo sa limbong sa yawa, dili kayo magpadala. Miingon tagahapon nga. Ang babae nga makigbatok sa yawa, maklaro yun, no? Maklaro yun nga mabuntog yun niya ang yawa. Kaya nga, no? Atong gibasa lagi kagahapon nga mudugmok sa ulo sa bitin nga maong yawa ang maong babae. Mao lagi kung matugmok nga itong ulo, siguro magyutang patay, di ba? Matugmok. Sa ito pag ipasumbingay gayot, no? Sa maong nadayag nga mapildi gayot ang yawa. Kung sa unsang paagi mapildi ang yawa, dili kanabang sa usalang kapag pamilok tretsahan dayon nga pildi na dayon, no? Ingon ko kagahapon nga span of time usa ka proseso o nagsugod ang maong pagpislat sa ulo sa bitin. Ato nang mabasa dinhi, no? Dinhi sa San Lucas 1:26 ngadto 38. O kung sa nga bahin dinhi karon, well atong sulayan o basa, no? Hinay-hinay with emphasis. Basa pagbalik with emphasis na ni karon o mga suking tigpaminaw. Ato lang hinumduman tong ikaasoy kagahapon. Nga tungod kay ang unang natintal sa yawa, mauman ang babae, ikinahanglan nga babae pod ang muuna. Pagbungat og mga pulong nga nagpasabot nga nanawagan nga ibalik ang maong grasyang magasantos tung ingon nato kagahapon ang maayong relasyon tali sa Dios ug sa tao. Kay lagi naluwatan man sa maong duha. Una natong ginikanan si Adan og Eva. Ilamang naluwatan ang maong maayong relasyon tali ganila og sa Dios. Maong kinahanglang ibalik. Sa unsang paagi mabalik
ang Dios ra pod may naghuna-una unsaon. Mao na nga naghatag din siya, no? Sonsong pagi nga gipahibalo niya nga siya mao'y mo mangunay gayud sa pagluwas. Mao gipasiundan dayon tas mga pulong sa Genesis 3:15 nga giingnan niya ang bitin, mahimong magkaawa ikaw ug ang babae o ang kaliwat sa babae ug ang imong kaliwat mao gihapon. Ug ang maong babae lagi mo pislats ulos bitin. Nasa unsang paagi ka na mga suking tipaminaw. Ang diritsahan yun natong tubag kung maipadala sa Diyos ang iyang bugtong anak. Diba sa Isaiah 7:14, gisgutan man sa ka perhen, manamkon o sa kaulay, namkon o sa ka lalaki. Nga iya yun anak na mahimong hari ang maong anak kay mo may mo tubos sa kalibutan ug mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Ug unya kung atong na dumduman, no, bago pa lang yun kipasa na to ang San Lucas nga matud pa sa tudling 32, mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ngano man eh? Nga ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Kung balikan nato ang Daniel, no? Kapitulo 2, tutling 44, naghisgot nga taliwala ni ining mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili na gayud malumpag. Kay ngano ba? Kay kadtong gingharian ni adto, no, sa daan nga testamento nahugno man kadto napukan. Itong panahon ni David. Kadtong gingharian nila ni adto nahugno napukan o na nga sa Amos 9:11 gahisgot nga atong giisip nga usa ka panagna nga unsa nga tungod kay nahugno o napukan ang gingharian ni David o kinahanglan ipabarog pag-usab o i-restore, no? Pagatukuron pag-usab sa kagingharian nga matud pas Daniel 2:44 nga dili na gayud malumpag. Ug ang mangunay gud niini, no? Klaro kayo ang Dios sa langit. Sa unsang paagi ato kanang masabot dinhi sa San Juan kapitulo 1 tudling 1 ngadto sa 2 og luksot ngadto sa 14. Ngayon sa atong basahon. San Juan kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa wala pa kuno'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ug atong timanan ng kining pulong nga dili ni ordinaryong pulong lang. Usa ka pulong lang nga nigawa sa baba. Pulong nga nagpasabot og usa kayod ka puhing persona. Nga naman, kay matud pa ang pulong uban sa Dios nga Amahan. Ug ang pulong Dios usab. Yan ni masay pa ni sa uban na di day usara ang Dios mudaghan man kay ang pulong Dios man pud niya ang Amahan Dios pud. Pero no way, no, kay San Juan 10:30 nag-ingon man ang atong Ginoo, ako ang Amahan usara. Usara, kay usara magyud ang kinaiyas pagka-Dios. Ang persona lang mo'y na more than one, no? Ang dili pa hinon nato ni matuki pag-ayo kay dili man tema nato mahitungod sa Santissima Trinidad, no? Dili pa man na itong tema.
Ato lang ning gilagbitan lagi, kinaman din natong mabasa ang tubag sa pangutana. Yun sa Diyos. Pagpadala ang iyang kaugalingon. Ipadala sa Diyos ang iyang kaugalingon, pinagi sa iyang ikaduang persona nga mao ang pulong. Nga naman, kaya ang pulong lagi nga matod pa, Diyos sa tudling 14 no lukso ta, ang pulong na himong tao ug mipuyo uban kanato. Sa King James Version pa, and the Word was made flesh. Nagpakatao. Unya, timan anato, sa dihang natao ang atong Ginoong Kristo, niya nailaman nga siya mao ang Misaya, siya mao ang manluluwas. So atong maisip nga ang gihimo sa yawa nga ang paglingla niya ngadto sa una natong ginikanan Adan ug Eva. Didto nagsugod ang dulom, inundalang dulom. Nga ang kadtong gihimo sa yawa adunay nakita na nga maguba, meaning ang plano sa yawa naguba tungod kay ang Dios nakapadalaman og kahayag, nakapadalaman og kaluwasan sa katawhan. Mabuti pasabot nga ang tao nga nahulog aduna nay tsansa nga manumbalik o mahibalik ngadto sa iyang Dios, ngadto sa iyang magbubuhat o pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nasa unsang paagi man nga nakabatuntag manuluwas na maulag ito nagpakamatay alang sa mga kasalanan. Sa gikaingon ko kagahapon, dili man yun na ingon nga diretsahan ba yun nga wa mo gamit ang Diyos o usak ka babae. Sa wala pa yun mathaw ang maong manuluwas nga atong Ginoo, mao man ang istoryaha nga atong gibasa sa San Lucas Kapitulo 1. Kadtong anghel sa Diyos nagpahibalo ngadto ni Santa Maria nga siya magmabdos. Gani sa atong nabasa, atong masabot nga ang Diyos nananghid pagani pinagi sa kaanghel. Kumbot na hunaon nga ang Diyos mo may tagiya sa tao, kinakinahanglang mananghid pa siya ngadto ni Santa Maria nga siya magmabdos. Pero ang Diyos dili ingon niya na nga diretso nga dili niya sultian ng tao nga ikaw magmabdos. Bisan katungod na niya kay Diyos man siya. Pero nananghid pa gyud siya. Iya pag yung gipahibalo ang maong babae nga mao nga atong inahan sa pagtu Santa Maria. Nananghid ang Diyos nga siya magmabdos sa unsang bagi pinagis usa ka anghel. Di ba? Ato ragong uspon, hinay-hinay pagbasa with emphasis na by this time. No? Matod pa. Sa ikanom kabulan sa pagmabdos ni Elizabeth, ipadala sa Diyos ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa kabataan-ong dalaga, ang umani si Maria, nga sinayuran sa kalalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang halan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og mingon, paglipay ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Niya nalibog pag-ayo sa Maria. Sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, nagpalandong siya. Kung sa'y kahulugan sa mga pulong ba sa anghel? Nagingnan lagi siya sa anghel, ayaw kahadlok Maria kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak kog lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Nagingnan siya. May himo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari. Gani no? Di pa tamo padayon? Kining mga pulunga ba nga ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari no ni Kristo? No?
Sa ato pa ay ang kausa, ang kapunungan o ang organisasyon sa atong Ginoong Kristo usa day ka kingharian. Kay siya hari man. Nya duna siya mga ginsakpan. Kita no mga Kristiyanos. Hari man siya. So ang iyang iglesia o katilingban pwede usab nato tawgon og usa kingharian. Kay doon na may hari. Di man ka magkaingon nga doon na kingharian niya walay hari. Ug doon na hari, doon na kingharian. Vice versa. Doon na kingharian, doon na po'y hari. Si Kristo, hari, no? Matod pa sa atong gibasa. Ngano? Ngano mang ato ning itagag importansya tungod kay sa miagi, gahapon ba to o sa unang pagbukas bagha? Ato mang naisgutan nga sa katilingban ni Kristo dunay Prime Minister o Primero Ministro. Kaya nga tugong simbahan Katoliko na nudlo man nga sa tinuhuan ni Kristo dunay Prime Minister. Ang iyang gipili mao si Pedro. Nahimo po ng usas ilhanan matuod nga babae o iglesia. Mo man atong rumbo sa tulumanon. Pagpaila sa babae nga atong gihigugma. Babae nga mao ang simbahan ni Kristo, ang iglesia. Nga di ng imahe ni ini mao nga atong mahal nga inahan Santa Maria. Ug mahimong dili pa mo makasapot niya na karon. Kay bag-o pa man atong tulumanon. Mao nga naghagit na kaninyong tanan, no? Nga nagpaminaw nga sundag yun ninyo. Haron katagaan si Veritas ninyo og higayon nga makapabatuod gayon. Kay mahimo sa inyong unahunag kasing-kasing karon moingon mo nga awa pa nagkapamatuod si Veritas. Bitaw. Dili na ko kaya sa tulo lang ka oras. Kay taas kayo ang eksperyensya sa simbahan. Pila na katuig ang simbahan. Pila na usab katuig nga daghang gayong wala kasabot niya. Mao na nga sa dihang gitubag tag sa tagsang mao mga kalibog. Kinahanglan pud og panahon. Kamutubo ang iyang kaalam kahibalo. Aron matipok ang iyang kahibalo kaalam ug mapaambit nganhi kanato tanan. Ug nahimong bulahan kita nga nasayot. Kaya ni ako, tako na akong pasalamat nga usa ako nga napadad-an sa mga kahayag. Huwag mo na itong i-share, ipaambit dinhi kaninyo, no? Ning maong istasyon, no? Mga suking tigbaminaw, maulagi nga ang atong Ginoong Hesus Kristo hari ug sanglit hari dunay iyang primero ministro o kana atong gitumbok mao nga si San Pedro. Ug dili panahon nato ron ng pagtuki sa detalye niya na kay lahi na nga tema. Ako lang ang gilakbitan tungod lagi kay usa na siya ka Yahweh alang usab sa paghisgot nato og lain nga topiko. Kay ako magong nabasa dinhi sa Lucas 1:32 na si Kristo hari. Anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Diyos maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Huwag mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gyud matapos ang iyang gingharian. In other words, laing pagkasulti, usap po nis bantayan nato nga sukad matukod ni Kristo ang iyang gingharian kun iglesia, usas ilhanan ni ini mapadayunon. Dili maguba, dili mahanaw. Mao na nga usa na ni sa atong ipahinumdum kaninyo kanunay nga kung mangita karitas tinuod nga babae o iglesia o simbahan diha sa atong pagsusi iapil nato na nga timailhan unsang iglesyaha nga sukad masugdi ni Kristo nagpadayon nga nakita gyud sa kalibutan. Kanus aba nasugdi ni Kristo niadtong unang siglo. Sa ito pa ang iglesia nga tinuod gitukod ni Kristo sukad niadtong unang siglo ngayon ning natukod nagpadayon hangtod karon. Ug unsa nang iglesyaha? Well, tun-i ang kasaysayan, tun-i ang history. Kaya ang uban ron nga nagpatuo nga matuod kuno nga iglesia kung atong subayon sa kasaysayan dili man matrace nga mag-go back yun pagbalik panahon sa unang siglo.
na may tinuhuan nga niangkon nga tinuod usab nga 1914 lang, di ba? Nag-start. Napoy 1872, napoy 1844, napoy 1517. So dili nimo matrace nga mo-go back good pagpalig ngadto sa unang siglo diin matukod ni Kristo. So di ta kaingon nga muna ang tinuod kay ang tinuod yadto pa man nagsugod naman yadtong unang siglo nya nagpadayon. Ug mao na nga sa atong pagtuon para kanako dili man nako ni pamugos ninyo no sa ako ra po ning research sa akong tuon wa may laing kapunungan o kausa o simbahan nga nagsukad niadtong unang siglo nga nagpadayon hangtod karon. Mao man ang atong gipasakupan nga gi paila sa tulumanon ang babae nga atong gihigugma. Ug unya mao lagi mangayo ko ninyo dakong panahon dinhi sa maong istasyon nga akong ipamatuod ninyo. Kay dili na ako kaya nga tululang ka oras. Ikatulo man ron. Ikatulong hugna man ibahin sa tong tulumanon. Tagay kong panahon nga akong pamatudan. Pamatudan ni siya og ayo. Pangasuking ti paminawa tong ipadayon tong San Lucas. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo ni ini. Mingon ang anghel, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo. Ug tungod niini ang balaan nga bata. Tawgon nga anak sa Dios. Ha? Unsa kuno? Hingdan siya sa anghel kinlipok malagi sa sunsang pagi nga mahimo tong gisulti. Sa anghel kaniya, nagingnan din siya sa anghel, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo ug tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Kini bang pulong, pagapulong balaan nga bata? Hibalo ba ta sa kinat sila ani? Balaan nga bata? Kung wata kahibalo atong ipahibalo, yan ay kininyo. Ang balaan nga batas kinat sila Santo Niño. Niño, bata man na. Balaan, santo. Hinumdum ko sa saan ako kahigala ng dili katoliko na ingon siya nako Brad Peritas. Kasi mabasa ng pulong Santo Niño diya sa Lord's Biblia. Naingon ko, sa akong Biblia, Brad, binisaya man di man kinat sila. Di yun kong kabasaan na yun. Kanang pulong Santo Niño. Pero kung hubaro na, mabasa na sa akong Biblia. Santo Niño sa ibot ipasabot balaan nga bata. Naingon siya, unsumang tikstuha Brad, mabasa kung hubaro na siya. Yan, balaan nga bata. Kawa na, kini karon atong gibasa. San Lucas 1, tudling 35. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo tungod nini ang balaan nga bata, no? Kon Santo Niño, tawgon nga anak sa Dios. Yan hinumdum ko sa usapon nako kahigala nga ningon nga kung mao na ibot pasubot niya ng Santo Niño balaan nga bata, nya lahi man ang inyong Santo Niño larawan man na kanang sa Biblia buhi man yun na nga sa gamay pa sa bata pag atong Kinong Jesucristo. Bitaw, tinuod na. Kaya ang balaan yun nga bata, gato mang buhi nga bata pa si Kristo. Moto ang tinuod yung Santo Niño. Pero, ikaw, Brad, di ba? Ikaw tao man ka, pero napo kay imahen, di ba? Napo kay kanabang handumanan. Kunya nga ihatag nimo sa imong mga liwat, di ba? Ang imo ba kang monumento? Kung nahimo kang inila nga tao, o di ba ka imo na mga pictures, o di ba ka anang imong mga videos sa atong panahon ka high-tech na to, daghan kitang mga gamit saon nga mahinumduman tas tong mga liwat unya, no? Ingon na. Mao na nga ang Santo Niño gyud mao gyud tong bata pa nga tong Ginoong Jesucristo. Kaya nga tong Santo Niño karon ang handumanan naman na ang larawan naman niya, ang imahe naman na. Nagihulagway nga siya usa ka hari, bisan bata pa.
Utong na corona, di ba? Nagpailang nga siya hari, then iyang bit-bit ang bulan. Nagpailang yun. Gani, sa tema na to, mahitungod sa Santo Niño, atong pangpaklion, hatag kaninyo mga bersikulo. Kay kanang gihulagwa na to sa larawan ng Santo Niño, natay mga supporting verses niya na. Natay mga supporting verses. Pero di sa nato na karon himuhon kiti man namo atong exact topic yun no bagasuking tigpaminaw. Naisgutan lang na nato kay nabasahan man po nato dinhi no. Balaan nga bata o Santo Niño, tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Kingon nga dili na siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ng iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Kining sumbay karon mga suking tigpaminaw na dinhi nato masabot nga sa dihang nipahibalo ang anghel kaniya nga siya magmabdos nga ato man ang giisip mao man ang pagpananghid sa Dios. Kaniya nga siya magmabdos gipaabot sa anghel kung mo sanong si Maria. Mao nga sa dihang wa pa mo sanong si Santa Maria, wagid mo biya ang anghel. Gi-explainan siya sa unsang pagi nga siya magmabdos. Dinhi sa tudling 38 naklaro sa anghel nga misanong si Santa Maria, misugot. Ngano ba? Ingon diri. Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Mao ni ang pagsanong ni Santa Maria. Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Na? So pag hibalo sa anghel nga uy, isanong na si Santa Maria, wa sila langan, biya din siya. Og insigida niadtong higayuna nagmabdos din si Santa Maria. Sa laing pagkaistorya mga suking tigpaminaw, nagsugod na ang kaluwasan. Nagsugod na. Kaya ang manluluwas na naman sa taguangkan. Subject to ianak naman. Mayon galig magmabdos na siya sa tupa. Kaya magmabdos siyam kabulan after ianak mo din na. Di ba? So mao na nga dinhi matud pa susag ka teologo nga katoliko nalimot lang ko kisa tingalan kining tekstuha sa Biblia Lucas 1:38 dinhi higayuna na sugdi pagpislat sa babae ang ulos bitin. Di ba? Kadtong Genesis 3:15 nga ang babae mo pislat sa ulos bitin. Buot pasabot buntugo niya ang kining kausa siyawa. Sa unsang pagi mabuntog sa babae ang kausa siyawa kung mapahinabo ang kaluwasan. Di ba? Kung makabaton og kaluwasan ng kalibutan. Gikan sa pagkahulog. Gikan sa pagkanalingla. Sa yawa. Sa unsang pagi kung matahaw ang usa ka batang lalaki nga maghari sa tanang kinasuran, away mo tubos na to pinagi sa iyang kamatayon. Di ba? Ang Diyos tananghid bagali niya. Nga naman, kaysa gikaingon ko kagahapon, gani karon, nga tungod kay babae man ang unang nalingla, mibungat og pulong sa pagsugot sa lingla sa yawa, ikinanglan babae po'y muuna pagpamulong nga ibalik ang mayong relasyon tali sa Diyos o kaniya o sa tao. Tinuod yun. Babae yun ang unang namulong nga ibalik ang grasyang makasantos o mayong relasyon sa Diyos o sa tao. Di ba? Kini mga pulong ni Santa Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Sa laing pagkaistorya, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta, madangat na unta ang kaluwasan man ikanamo. Nidangat yun. Kay insigida na mabdos magyudayan siya. Kay unom ragod kabulan ang gap nila ni San Juan Bautista. Magulang lang San Juan Bautista gunom kabulan ni Kristo, di ba? So, pangasuking tingpaminaw kay nagsabak magyo Santa Maria sa atong Ginoo, atong maluluwas. Yan hitabo naman to gali napakamatyan naman ta niya. Mao na nga
karon naa na ta sa panahon, sa proseso, nasugda na ni Santa Maria pagpislat sa ulos bitin, pinagis pagmagdos niya, og sa dihang natao nga itong Ginoo, og sa dihang nagtukod siyang iglesia nga may mupadayon pagpanudlo may tungod sa kingharian. Sumaw na nga si Santa Maria ang gitumbok babae. Sa Genesis 3:15. Muna ang kinahanglan mo bati kita. Muna ako nga namalandong ko ani kay daghan sa itong mga igsuon ron ang nakalimot. Sila nga mga nasayod. Nya labi na nga ang maong babae ra ba kanunay nga gisaway. Kanunay nga gipasipalahan. Napagali mo ingon nga daghan kunog anak. Sa unod kinamay mga teksto pod nga mabasa nga naay mga igsuon si Jesus mo nang moingon sila nga daghag anak sa Santa Maria. Well, maghinay ta, no? Kaysa atong tema unya niya na atong isaysay nga kadtong giingon mga igsuon ni Jesus dili to igsuon gyud unod. Mga paryente lang to niya nga gitawag og mga igsuon. Kailain man ang ilang mga ginikanan dili man si Maria o Jose. Dili pa panahon nga ato ng ituki. Niya pataron diri pagkinahinay, pagtrace nga kining babae ang gisgutan sa Genesis 3:15. Makigpatok siya wa mao si Santa Maria. Ug dili lang kay siya, naman siya liwat nga makigbatok usab mga kaliwat yawa, kinampoy kaliwat ang yawa. Diba? Ang kaliwat ni Santa Maria, siyempre ang atong Ginoong Jesucristo kay siya man ang anak. Ug unya ang anak wa maginusara. So pagsangyaw sa mga mayong balita kay kinahanglan mas hayod magyud ang mga tao, kita. Kaya kita magyud mo itubson. Mo laging i-organize niya yung iglesia, yung gitukod. Kaya ibalo man siya nga niadto siyang panahon nga dili po siya madugay, di siya magdugay, ang iyang makita nga ministeryo din sa yuta. Kaya mao lagi, pagapat yun siya, dayon, mubalik po siya dito sa day ni siya gikan, sa langit. Munang kinahanglan dunay mo padayon sa iyang kausa. Pagpakaila, pagpahibalo sa mayong balita, mutong gatukod siya og iglesia. Kaya iglesia mo may mupadayon sa pagpanudlo. Ningon siya, paglakaw ka mo sa tibuok kalibutan ni waling mayong balita. Muna nga, wag yun ta lumis kinoy. Ibalik sa langit apan watan niya biyae nga helpless. Na ang simbahan ng iglesia. O bitaw nga ang simbahan ng iglesia gi panag-ing nato sa usapod kainahan. Sa kainahan, kaya ang inahan mo care man yun na, no? Sa iyang mga anak nga gihigugma. Mo care. O, di ba? O na nga ang atong Ginoong Kristo nagtukod og iglesia ug iya yung gitawag og babae aron isipon nga inahan usab. Kaya gitawag nato ni og Mother Church. Inahan nga iglesia. Nganong inahan man nga iglesia tungod kay mo man mo matuto nato pinagis pagpahibalo sa mga pagtulunan sa Diyos. So sa akong kabahin, kung naa ako'y pakigbisugan nga panalipdan, kinig yung babayana, kining simbahan o si Santa Maria, matod pa ni Cardinal Henry Newman. Ingon siya nga, si Santa Maria kuno saka icon of the church. Imahin sa simbahan. Pag suking tigpaminaw, hinaot nga sa atong presentasyon, hinay-hinay ninyong nasabtan ang buot natong ipasabot. Nakaroon, nga naman nga, si Santa Maria nga maulagi katumanan sa babaeng gisgutan sa Genesis 3:15. Iluhon man po nato ba nga mother, inahan. Well, ato nang iparalel sa mga pulong yun nga gisgutan sa Genesis Kapitulo 3 tudling 20. Diin naghisgot o inahan
sa tanang mga tao nga nagtumbok ni Eva. Ato maguning maparalel ngadto kang Santa Maria. Ngano ba? Tungod kay madod balagi sa Genesis 3:20. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva. Kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Si Eva kuno inahan sa tanang mga tao. So, kung kinsang babayhana pod ang mo kanabang mulingkod siyang papel. Well, ato pod unyang isipon nga inahan nato, di ba? Pero sa unsang klasis pagkainahan, adunay kalainan. Kay si Eva mahimong ingno nato inahan nato isip kita mga binuhat sa Dios kay siya man ang unang babae nga gipaila sa Biblia. Siya mo yatong inahan isip mga binuhat sa Dios. Pero kung atong sabton pamalandungan ng Genesis Kapitulo 3 tudling 15, imbes siya ang babae nga gi-refer o gitumbok, lahi naman ang mutuman. Di naman yun siya si Eva, kay si Eva nahulog man niya kining babae nga gihiskutan sa Genesis 3:15, babae man nga makigbugno kay siyawa. Kay dako man tong debate o ergo daytood aning Genesis 3:15 kay ang Katoliko nga teolohiya mutumbok man ni Santa Maria, di naman si Eva. Nya ang ubang tinuhuan mutumbok raman nga kini kunong babae dinhi si Eva ra gihapon. Kaya maingon ang simbahang Katoliko, no. Kaya kung si Eva ang gitumbok diha, unsa may record sa Biblia nga nabawi ni Eva ang iyang pagkahulog. Nga nabag-o siya dayon, natuman niya ang mensahe sa Ginoo nga makigbato kay siyawa. Wa may record sa Biblia nga nagpasabot nga natuman ni Eva o nang laing babae gyud ang gitumbok dinhi. Maayo ni siya nga balita kay nagtumbok ni usa ka babae nga makigbugno kay siyawa o napamatud-an nato nga mao na si Santa Maria. Binasa ang San Lucas 1:26 ngadto sa 38. Karihang misanong siya sa pamulong sa anghel nga siya magmabdos. Wa gid siya mo resistir. Di ba? Ya kadtong gimabdos lagi niya, umantong nagtubos na to. Ang iyang liwat. Yang iyang liwat po, kita, mga tao, iyang gihimo pong iyang mga sakop. Iyang gisugo. Nga mo'y mo padayon siyang ministeryo nga mo ang pagsantos sa katawhan. Ya daghan ra ba nato hangtod karon ang dili manalinghog. Pasig, maparihas niya atong panahon ba niyarag ka ni Noe. Nga pila lang tong nakasakay. Pila lang nakasakay, meaning nasalbar. Iunana ra ba po ang mahitabo niya. Kaya ang simbahan, isip po ng himong arka. Ay kadtong nakasakay sa mong simbahan, nga nagmatinumanon, tinuod nga nakasakay, no? Nagpuyo. Nga matinud-anon, maura man po ito'y masalbar. Dili man po na ito isipon nga kumo na sakop to sa mong iglesia o sa mong simbahan. Bisag unsa na lay buhato na to. Wa na lang tayo gabayan, wa na lang tayo tumanon, bisag unsa. Na lang, no, dili. Doon ay mga kimbuhaton nga ipahibo nga kinahanglan atong tumanon aron maisip ta nga tinuod nga mga sakop sa mong katilingban. Gimatod pa sa Biblia, kadtong magpadayon, maugyoy masalbar yung tinuod, maluwas. Nana sa Mateo Kapitulo 24, itong mo padayon, dili itong igo lang mutuo, mo ila dayon, walay mga gilakip nga mga buhat nga nagpaila nga nagtuo sila. Kaya mapamatud-an man ang imong pagtuo diha sa imong mga buhat. Kaya usaman ka, patay ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Narabay giingon nga action speaks louder than words. O nga palabihon ako. Palabihon nato nga pisag gamay ra kog masulti. Basta akong mga buhat dako. Kaya unsaon man tuod ng daghantag na sulti og pila ra itong nabuhat. Mga suking tigpaminaw sa Genesis 3:20 lagi nga
hiskot nga si Eva inahan sa tanang tao. Ang mo hulip kaniya nga moingon ta bag-ong Eva. Mao na ang babae nga makigbugno kay siyawa nga di siya palingla ba sa limbong siyawa. Og ang nakatuman niya na mao si Santa Maria. Diba? Kay siya man ang nisanong sa anghel. Mao na gani nga matud pa sa teolohiyang Katoliko si Mary, no, si Santa Maria mao ang bag-ong Eva. Bag-ong Eva. Kaya ang unang Eva nahulog, ang bagong Eva wala. Paparallel po na nato sa 1 Corinthians, unang Korinto, nga si Kristo gitawag og bag-ong Adan. Na sa ato pa kung dunay bag-ong Adan, tunaboy bag-ong Eva. Di ba? Ang teolohiyang Katoliko nagtumbok ni Santa Maria maong bag-ong Eva. Klaro kayo? Nga no? Kana laging Genesis 3:15, kanunay yun ako ng balik-balikon para mo tapot yun na bagayos tong alimpatakan, halong dili malimtan. Kaya sila pa kanang balik-balik kuno dunay gahom. Si gahom anong balik-balik, kung balik-balikon di man malimtan. O bitaw na itong rosaryo balik-balik, halong dili malimtan. Kadaot lang po kung dili dili tanom niris kasing-kasing, basta lang litok anak din dili i-feel, no? Kaya ng mga jis, rosaryo, kinahanglan i-feel man nimo kamalandungan, matag misteryo. Kagahapon, at tumantong gisuportaag mga tudling nga ang balik-balik sa mga pulong di na dawtan. Salmo 136. Ituyo na haron di gyud malimtan o mapasundayag gyud pagayo ang mensahe. Mapasundayag gyud pagayo ang mensahe. Di ko na lang basahon tong sa gitong tekstuha tong sa Korinto nga naghisgot nga si Kristo mao ang bag-ong Adan. Kay sayod ko labi na mga igsuon na to nga kugi kay nagbasa sa Biblia, hindi na kinahanglan pangayuan pa kung unsa ng tekstuha kay sila mismo nakabasaan na, no? Pero kung gusto ninyo isitar yun na to, nalimot po ko sa itong tekstuha, maybe sa sunod nga segment, pahins itong tulumanon ato ng madayag dinhi. Pero I'm very confident kayo nga ako ning nasulti kay I'm very sure nga naamang yun. Kaya ako naman yun ang nabasa. So di ko mahirapan niya pagpangita sa balay. Kaya naamang yun. Okay, pangasuking tigpaminaw. Nga si sanglit si Kristo mao ang bag-ong Adan. Nanglan pangitaon po na itong bag-ong Eva. Sa Genesis 3:20, si Eva gituwag og inahan sa tanang tao. Nasa ato pa ang babae po, ang bag-ong Eva, tawgon po na itong atong inahan. Pero di lang inahan sa tanang tao. Inahan yun sa itong pagtuo. Nganong inahan sa itong pagtuo, tungod kay siya may inahan sa itong manunubos. Sa itong gituhuan nga si Kristo. Ang uban moingon nga kanang imong gipanglitok veritas, kinahanglan yun na tanan tagaan yun imong litra por litra sa mga kining pamatuod niya na. Well, kadtong gingon ako kagahapon o sa tong unang segment, unang bahin sa tong tulumanon, ako yung gihibalo ninyo nga duha ka matang ang atong pagdawat sa kamatuoran. Unsa man to, akong i-remind mo kay basig nalimot, no? Duha ka matang sa pagdawat sa kamatuoran. Una, kanang accepting a truth by explicit. Kanang nituo ka tungod kay mabasa gyud litra por litra. Explicit way of accepting a truth, no? Ang ikaduha, implicit way of accepting a truth, no? Nituo ka tungod kay gipasabot, not necessarily nga mabasa gyud ang litra. Sama lagi sa akong gingon ninyo, kanang pulong purgatorio di na mabasa sulod sa Biblia. Pero ang gipasabot na sa Biblia. Kanya ako mong gisaaran nga kung moabot na taan ng timaha akong pamatud-ana. Nga ang pulong purgatorio wala tinuod sulod sa Biblia, pero ang gipasabot na sulod sa Biblia, mao nang mutuo ta. Kay kung maingon ka nga, di kumutuan ang purgatorio kay di mabasa ang litra. Kanya kay ang gipasabot na mas Biblia, ito pa di po kamutuo ato.
Kaya nga kung baruganan gud mao man eh. Nituo ko sa purgatorio dili tungod kay mabasa ang letra. Nituo ko sa purgatorio kaya nga gipasabot na man sulod sa Biblia. Kadtong tua gipasabot mo akong gituhuan dili ang letra. Mo na akong pasiuna nga kininyo. All about the woman yun, no? Maingon deta mo depensa galit ang mga pagtulunan sa simbahan, no? Ngano nga to nang gihimo tungod kay ang babae nang kinahanglan gyud nga masabtan. Ang simbahan kinahanglan gyud nga masabtan. Mao nga suking timpaminaw hinaut nga kamo mo padayon gyud sa pagpaminaw ning maong tulumanon. Ning taghinapos nga bahin, no, sa atong tulumanon. Ini ikatulong hugna. Tuguti ako sa pagbasa nining libro sinulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Sa kapitulo 12, Roma kapitulo 12. Mensahe ning alang yun sa tanan. Dili lang kay mensahe nga nagdepensa sa atong mga doktrina sa atong tinuoan. Mensahe ni nga alang yun sa atong giatubang pud karon. Sa atong katilingban. Usahay makalimuta nga ang tao atong matumbok nga atong enemy o atong kontra. Pero gipahinumduman ta sa atong pagtuo nga dili biya ang tao mo itong kontra. Dili ang yawa. Ang tao mahimo lang natong kunuhay nga kontra tungod kay ang tao gikasangkapan usahay si yawa. Iabot nato ba nga ang tao nga nagpagamit si yawa nga mabawi nato. Meaning maluwas o man natong iampo. Ako lang idiretso pag pugnit no ang maong teksto mga suking ting paminaw. Aasan na ba to? Nadiara. Roma kapitulo 12. Nga tinuod, kung dunay mga dili maayo nga panghitabo sa atong katilingban karon nga ginamit ang tao nga binuhan sa Dios. Meaning nga atong dal-o ng tao, atong bawion ng tao gikan sa gahom o sa kangit-ngit, dad-o na dito sa kahayag. Meaning buntugon yun nato ang dawatan. Pero sometimes, ang atong mga pamaagi, dili mao ba? Dili sa Roma kapitulo 12, tudling 20, ngadto sa 21, nagkanayon. 17 na to isugot. Kung buhatan kagdautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo, kutob sa mahimo. Pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala ayaw kamo panimalos, kundi itugyan kini sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan na ako'y manimalos, ako'y mubayad nagingon ng Ginoo. Hinunua sumalas gingon sa kasulatan, kung gutumo ng imong kaaway pakan asya, kung giuhaw paimna, kaysa paghimo mo niini maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinunua, dag-a ang dautan pinagis maayo. Kini, tinuod atong buntugon ng dautan, pero dili sa dinautan pod nga paagi. Atong buntugon ng dautan pinagis sa maayo. Di kita muundang og buhat og maayo. Moro gyud atong mahimo mga Kristiyanos. Moro na atong weapon sa pagbuntog sa dautan. Okay, hangtod sa sunod higayon, no? Samang oras ug istasyon. Kini inyong ubos nga sulugon sa mong tulumanon, The Woman I Love, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Puingon. Sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.